Napaubos na sa debriefing pinaagi sa Department of Education ang duha ka tinun-an nga nalambigit sa usa ka viral video sa nakalabayng semana. Nasayran gikan sa Regional Director sa DepEd 7 sa Luciano Jimenez nga human sa paggawas sa maong issue, daling gipaubos sa debriefing di lamang ang duha ka mga estudyante, apan apil na sab ang ubang mga tinun-an sa nahilambigit nga tunghaan. Kahinumduman nga ni adtong Pebrero 9, 2023, nag-viral ang TikTok video sa usa ka magtutudlo nga nisaway sa iyang duha ka estudyante tungod sa pagtuo nga nanika sa ilang exam. Actually, we received the reports from the school to the division offices. It's already at our legal, and we have an ongoing investigation. So hopefully, within the month, we can already give the statement. But as of now, since it's ongoing and there's an ongoing investigation by the regional office, so we cannot divulge whatever already had what transpired, no, in the initial conference or initial investigation. But hopefully. Dugang ni Jimenez, nag-atubang na ang maestra ug ang ginikanan sa mga estudyante. Gani na ngayon na og pasaylo ang maong maestra sa naagrabyadong mga tinun-an ug sa ilang pamilya. Mipahimangno sab si Jimenez sa mga magtutudlo nga mag-amping sa pag-post og content sa lain-lain nga social media platforms. We at the regional office also reminded them on this because we want to protect them. We are always for their welfare, but even though we are for their welfare, but once they already committed something, then we will not also tolerate the same. No? So again, to all our teachers, please revisit the child protection policy, the Professionalism Act, our code of the code of ethics of professional teachers as well. No? Samtang sa habig sa kapulisan, nagkanayon ang hepe sa Women and Children Protection Desk sa Cebu City Police Office, Police Captain Galil Nacario, nga andam usab ang ilang tunghaan nga mopahigayon og house visitation sa mga nalambigit nga tinun-an. Pwede silang magpunta sa police station, nearest police station. Oo. Na may jurisdiction yung school o para maka-file ng kaso. So they should be assisted by their parent guardian sa police station. Hanapin nila yung Women and Children Protection Desk na investigator. Oo, kasi ang kaso na ito, cognizable siya for WCPD cases. Mamahimong mapasakaan og kaso ang mga magtutudlo nga muhimo sa pagpauwaw sa iyang mga tinun-an ilabi na kon kini nakalapas sa Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination. As much as encouragement nato sa parent guardian sa mga bata, if under humanitarian consideration, dili gyud sila mo file og kaso, sir. So ato pong respetaan o unsa pud ang ilahang ang gusto, unsa pud ang ilahang makapasaylo sila sa maestra o nga dili sila mo file og kaso, sir. Kay kita, sir, antam tagana nga motabang ta nila og mo file sila o nga kung kanusa sila ready. Giawhag usab ni Nacario ang mga ginikanan sa duha ka mga estudyante nga ipaubos sila og counseling o psychological evaluation kung makadesisyon nga dili mo pasaka og kaso batok sa magtutudlo. Kini si Eli Casionzon, UPCOM intern alang sa MyTV Cebu.